Efesio 4, 1 pa yung sa 6, magampo na kita. Labing gamahanan nga Dios, among amahan nga nasa langit, daghan kayong salamat Lord God sa among napaabot kanimo og nasayod kami nga ikaw adunay giandam nga katubagan niini nga tabangi kami nga mudawat sa mga tubag nga imong ipaabot kanamo nga malipayon Lord kay kabalo kami nga kini alang sa kayuhan namo sa mga katawhan sa mga prayer item nga among ipadangat kanimo Ginoo ug sa among paghiskop sab sa imong buhing pulong ikaw Lord manalangin ikaw magaandam sa matag usa Lord tabangi panangini Lord magalihok ka kanamo uban kami sa imong balang espiritu Ginoo wala kami mahimo kung wala ikaw Ginoo Himo Lord God nga ma, ma, ma Lord ma-plaster kini matisok kini sa tabunok nga bahin sa among kasing-kasing Ginoo. Lord, ikaw ang among suligan nga magadumala sa tanan bisan sa mga internet connection nga ang matag usa ka namo Ginoo. Salamat kay Dios dalaygon ka sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. O Amen. Okay mga igsoon, ang Efeso 4:1 paingon sa size sa Bisaya ang version ng kanayon. Busa ako nga binilanggo tungod kinag-alagad sa Ginoo, mag-auhag kaninyo sa pagkinabuhi nga takos gayod ingon nga mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop ug pag mapailobon kanunay. Ipakita ang inyong gugma sa usag usa pinaagi sa pagtinabangay paningkamuti aron matunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka espiritu ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tawo. Siya mao ang labaw sa tanan, buhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Sa sulat kini Apostol Pablo ngadto sa katawan sa Efeso gilamdagan sa Dios. Sa ato ning gitag kay uluhan ug managhiusa kita. Ang previous nga atong gisgutan daygon siya sa tanan, daygon siya uh, sa atong mga kinabuhi, uh, labi na kita iyang mga gipang tawag mga isa. So, na bisan si Pablo nagalagad sa Ginoo nga tinarong nga paagi apan atong nadungog nabasa nga siya nabilanggo dili sa unsa nga krimen kundi dili tungod sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay siya nagsabuag sangyaw sa gospel sa naing balita sa kaluwasan sangyaw sa kamatuoran na nagsangyaw siya aron matagag paglaom dakong kaayuhan apan alang sa mga nagdakop kaniya walay pulos ang iyang gisangyaw alang kanila binuang ang pulong nga iyang gisangya ang panbisan pa niya na mga isuon nakabalo bakita nga ang mga katawhan si Pablo nga nag-alagad nga matilid-anon giisip nga bulahan sa Dios kung moaging ingon ni ana ang Mateo 4 Mateo 5:4 nagkanayon bulahan ang nagsubo kalipayon sa Dios ang verse 6 bulahan kadto maning kamot pagtuman sa kabuton sa Dios kay tagbawon niya verse 7 bulahan ang maluloy-on kay kaluyan sila sa Dios verse 8 bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios ang verse 9 bulahan ang maning kamot na managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios kay iyang mga anak verse 10 11, 12, ingon dinhi, bulahan ang gilutos tungod silang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghahalin sa Dios. Bulahat ka kamo kung kay biyayon ug daugon sa mga tao butang-butangan sa matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitangana alang kaninyo didto sa langit. Iingon sa nila niini ang pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kanina, no? Mga igsoon, no? Anaa ang bulahan, no? Pagkabulahan sa tao na nga nagpagamit kaniya diha sa pagsangyaw sa maayong balita, no? Pero kung nagantos, no, napriso tungod sa daotang binuhatan, di gyud siya maisip nga bulahan, no? Kundi bisan pa, no, ang Dios magpakita paghihapon og concern
paghatag chance nga magkaamgo o mabiya sa daotang binuhatan, no? Na may consequence, discipline, no? Pan, no? No, mga igsoon, dayag kayo sa Dios ang tanan, kung ang kinahanglan din kita magsusi sa atong mga kagalingon, no? Pwede madugangan lang ang atong sala, no? Kung maingon kita nga, kami nahitabo na ako, pagsulayran niya sa akong pagtuo, no? Mas maayo pa, sa sayo pa, kabalota nga sayop na to, maingon kita nga, gidisiplina ko sa Ginoo. Ang silot niya ni nako, no? Kay iya man kong anak na nagmasutina, no? Na mga igsoon, ang angay na buhaton mo pagpangay ko sa ilo, pagpasalamat sa Dios sa iyang paghatag, dakong chance, paghatag sa iyang iyang grasya. Amen, mga igsoon, no? Busa, no? Mga igsoon, bisan si Pablo na bilanggo, kaya pag-alagad sa Ginoo nasayod siya, nga bulahan siya. Mao nga iya tang gidasig pud karon, no? Ang una ang Efeso, lahos kanato. Yawag niya sila nga patayon lang sa pagbinuotan, no? Bisan maipit man ta sa sitwasyon, bisan gihanit ta nga tinarungon ta, no? Medyo maka kan gidya, maka ulbo sa imuhang makapukaw sa imong daan nga pagkatao labi na naakas sa no? Pag kinabuhing matarong nag-alagad sa Ginoo panaapagid yapoy mga daotan nga ibato nila kanimo. So, muna mga igsoon, managhiusa kita diha sa pagkinabuhi sa pagkatinawag sa Dios. Ha? Magkinabuhi ta nga takos, kay ang Dios may naghimo na itong takos, padayon na nato kini pinagi sa pagpabiling, pag-abide kay Kristo kanunay. Sa unsang pagi sa pag-ampo, no? Kanunay nga pag-ampo, kanunay pilusit diha sa Ginoo, no? Muna si Pablo wala siya magduha-duha, wala siya magpugong siya gulingon, kundi liyat tang giawhag, idasig ta niya. Pabilin ta nga magbinuotan, no? Kung dili pa tinuod, di ka taniya ang insultihan, no? Dili na to siya mandamay kung yung nahiguman karon, basi mahiguman yun niya, ay na lang mo padayon og pangalagan, no? Muna mga igsoon, no? Ang balaang espiritu, ang gugma ni Kristo, maoy nakapalig-on kaniya, no? Bisan sa iyang malisod nga kahimtang, nahimo pa gid niya nga mudasig mauhag, no? Malisod ka, no? Nga ikaw nga naa sa lisod ni kahimtang mudasig, no? Apan kaniya nahimong sayo, nahimong yano tungod sa kusog sa balaang espiritu, no? Ang iyang na-experience ang presensya sa Ginoo, pagpamuhat sa Ginoo, ang kamot sa Ginoo sa panahon sa iyang kalisdanan. Munang wa gyud niya i-give up ang iyang pagtuo. Mas gipili niya na, na mas malipayon ang iyang sulod, mas malipayon siya sa uh, eternidad, no? Dili sa mga temporaryong butang dinhi sa kalibutan. So, kana pod no, ang angay natong buhaton mga igsoon, ang pagkinabuhi ng takos gayud ingon nga mga tinawag sa Dios. Imutang maayong ehemplo, no? Diha sa pagministeryo sa uban, diha sa pagkinabuhi sulod sa pamilya, sila ma-influensya nga ang kinaihan ni Kristo manaan kanato, no? Uh, alive spiritually kinaang balang espiritu sulod kanato, no? Muna mga igsoon, naay gahom, no? Ato naman may isgutan itong iaagi nga naay gahom nga naa kanato kusgan kaya mutabang aron kita magkinabuhi nga uyon sa iyang kabuhaton. Dili na ta atong dati nga kinabuhi, no? May kabalota nga gikaligot-gutan kato sa Dios. So, padayon ang atong panagdiusa diha sa pagkinabuhi at tinawag sa Dios na ang Ephesians 4:2 pag mabawsanan kamo, pag maaghop, pag mailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma sa usa pinagi sa pagkinabangay. Verse 3, pag kining kamuti, aron matunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninya. So, kana ang mga kinaiya, no? Ang patunhay na uh, pero kanang tanan nagsugod sa dako nga gugma sa Dios Amahan sa kalibutan sa tiyang inyong ipadala si Ginoong Hesus human na nato gihimo gituhan siya iyang papuyo ang balang espiritu ug ang balang espiritu naa na diha package na diha ang kinaiyas sa gasa sa balang espiritu ang gugma ng pugkos diha ang gugma ang pinakataas, no? Naaman ang paglaom
Ang pagtuo apan ang gugma mo'y pinakataas nga nagtabon kanatong tanan mo nagiusa kanatong tanan, no? Muna atong i-work out ang kaluwasan nga atong naangkon, no? Nga gihatag ni Kristo Jesus, no? Ang Ephesians Church nga, ang Ephesians Christian, nagkinabuhi silang matarong diha kang Kristo Jesus na makita nato sa chapter 1 verse 2, no? Nagkinabuhi sila kamatinud-anon diha kang Kristo. May pagtuo, ipakita nila lang gugma sa mga kaigsuonan. Sa una, sa itong gibasa, paningkamuti, aron tunay ay inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu. No? Dili kini mahimo sa bisan unsang pundok, anaa kini sa mga midawat lang ang Kristo Jesus nga mao Ginoo maluwas. Siya ang kamatuoran, no? Ang mga taga-Efeso kinahanglan magpabilin diha sa panaghiusa, dili sa tawhanong paningkamot. Dili pagmakugihon sa pagpangayog tabang sa balaang espiritu, no? Pag-ampo gayud, no? Pagpangayog tabang, pag-ampo, panuktok, ano? Uh, pangayo, no? Kay dili kaya nga kung magpaundayon na nato atong pagalingon mga igsoon, no? Dili na to kaya. Aron ang kalinaw pa nagiusa maghari, no? Dito ta, sandig ta, tabang patabang ta sa balang espiritu. No? Dili ni pautukay, no? Uh, uh, uyo na lang nato, no? Kung dili mga igsoon panaghiusa sa gugma o katuyuan ni Kristo nga mamuhat kanato, no? Atong makanunayon nga pag-ampo, pagduol sa balaang espiritu nga mo'y maggiya kanato sa pagkinabuhi nga matarong, pagkinabuhi nga kamutan sa Dios, pagkinabuhi nga nakasubay sa kamatuoran, no? Mensahe kini no, ngadto sa Kristohanon sa Episo, no? Apan dako usab og impact nganhi kanato, no? Ang atong application mga igsoon sulod pod sa atong panag-uban, no? Imposible nga dili magkasinabot, no? Naa may panagbingkil apan imposible nga mulungtad ka nagdugay. Imposible nga dili magkasinabot. Kung ang Espiritu sa Dios mo ang atong paharion, mao atong paminawon o ikinabuhi diha sa tigo. Gawas kung lahi ang Espiritu sa isa. Gawas kung tawhanon ang ipairan. Magubot gyud mga igsoon. Muna sa kaminyoon pa na nga istorya, dagko na tayo nakita. Natay lahi-lahi nga kahuyangon, natay lahi-lahi nga gikanan na imposible bagid nga magkas sinabot apan diha sa Dios, posible nga magkahiusa, magkasinabot itong paharion nato ang gugma, ang Dios atong paminaw diha sa atong mga pagkinabuhi nga tinawag sa Dios. Kay kita gihiusa sa Dios nahimutang usa. We are one in Him, no? Verse 4, may usa lamang kag lawas, espiritu, pagdaom, sa ka-Dios, Ginoo, sa kapagtuo, bunyag, no? Sa kalawas, no? Christ mo ang head, one spirit, ang balang espiritu, maurang espirituhan ang puyo sa matagusa sa kapaglaom, eternidad, pinaagi kang Jesus, one Lord, Jesus Christ, na? Ang atong pagtuo kang hinanay ng Jesus, bunyag, nagsimbolo sa atong pagdawat ni Kristo Jesus, paglusbog, pagkawas, no? Sa una mga igsoon, buhat ni Kristo ang naglukat, kanyang espirituhanong kaluwasan, ang kaluwasan sa sala, ang mapasigulita ngadto sa Dios. Igo na kana, wala na laing manuluwas o magpataliwala mga igsoon. Ang tinuod ng kang Kristo makasinati sa panaghiusa nga hinatag sa balaang espiritu. So, mao nga mga igsoon, dapat magkahiusa ta, kay mao kanay awhag ni Pablo, no? O i-discourage po ta niya nga dili magkihiusa sa dili iya sa Dios. Unang sa ano, sa ikaduhang Korinto, uh, ayaw ka mo paghiusa sa mga dili magtotoo. Ano man, sa day mahitabo kung paghiusa na, dili man sila magtotoo. Sige, magkasinabot. Matarong na ka, di matarong pa sa ni Kristo, sila daotan. So, di siya pwede, na nato sa kahayag, sila kangit-ngit.
Naatag ang Kristo sila sa kaaway, no? Magkasinabot ba ang templo sa Dios ug ang Dios dili gayud. So dugang nato nakatunan no mga igsoon mahitungod kanila nga sila po di ay katawhan sa Episo kinahanglan po di ay uhagon. Ano man aron mag-amping sa pagkinabuhi uban ang paningkamot nga ang panangkiusa matunhay sa tabang sa palaang espiritu. Kaya di gid malikayan ang dili pag sinabtanay naa gid ay panahon nga magkabingkil. Kung nindot kayo sa panahon sa panimbawon na nang kantang panagbingkil kalimtanta, pahari unta ang gugma. No? Sama na mga igsoon, di man maiwasan ang panagbingkil apan pahari na to ang gugma, paminaw na to ang Dios. Mando sa Dios, walk in a manner worthy as called by Him. So sa atong simple nga challenge mga igsoon, kung sa may mga hinungdan, nga dili na mo simba. Ano mga panahon nga dili na simba ang tao. Kung sa may mga hinungdan nga dili na ganahan makiguban sa mga kaigsuonan. Naabay panagbingkil nga dili mahupay kung kita iusa sa Dios, wala. Dayag sa Biblia nga walay dili mahimo ang Ginoo, no? Kung walay dili masulbad diya sa problema sa kaigsuonan kung naa ang gugma sa Dios mo ay atong pariyon kay ang gugma labaw sa tanan ang iyang gugma iyang gipasinati bisan sa dili ang ayan gigugmaon. So muna mga igsoon atong tinguhaon ang kabubuton sa Dios kanunay imo ka na yung tinguha iusahon iusa kita niya mao pulong ta atong tinguhaon uban ang iyang kusog ug tabang nga ato ka nang mahimo mga igsoon. Kung dili na mahitabo basin na ay wala pa nahiusa sa Dios. So padayon na nato gyapon ni ampo. Dili nato na hukman dayon nga ingana lagi na siya. Padayon nato ampo na importante kayo ang pag-ampo alang sa kausaban, alang sa grasya sa Dios nga manlihok sa mga katawhan nga wala pay panaghiusa. Sa di pwede maingon nga dili man ko ganahan niya. Mas ganahan pa hinoon ko sa dili man totoo katong sayo ka so atong ampo ug ang kasing-kasing sa Dios may manghari kaniya kanato no ug mahigugma kita sa mga dili alayan higugmaon amen mga igsoon mo mo gid may pamaagi sa kaaway no pulagon bahin-bahin awayon no mga igsoon kinahanglan nga atong ipasinati ang mahigalaon mahigugmaon nga panag-uban diha sa atong panagtiligom no sa mga Kristohanon kinahanglan may dako kaayo nga paglantaw nga mo involve makig-uban na nga naagi kasing-kasing nga dili giganahan nga malayo no? Dili ganahan nga maglain-lain no kinahanglan gayud ang unity sama sa akong nabasa wala na ako makuha ang author ingin dinhi I want the whole Christ for my savior I want the whole Bible for my book I want the whole church for my fellowship and I want the whole world for my mission field. Kinahanglan niya ang kinatibuk-an. Uh, so sa atong conclusion mga igsoon, no, busa managhiusa gayud kita diha sa pagkinabuhi isip tinawag sa Dios kay klaro na kita gihiusan niya tanan. Siya ang Dios mo'y naghimo niini mao kanay kamatuoran. Okay na ta mo hatag pagrason ni ana na mao kanay kamatuoran sama sa tong gibuhat karon ato ni makaronayon ang pag-ampo kanunay no dili lang na sa Friday Wednesday na ang pag Sunday sa tanang panahon na aduna tay pag-ampo no nga ang panag-iusa mao gayoy mo patigbabaw ang gugma mo mohari ang matag usa maminaw sa Dios dili sa emosyon amen mga igsoon sa dinhi natapos ang atong pag-isgot mag-ampo kita labing gamahanan nga Dios among amahan daghan kay salamat Lord God sa imong pagpaabot sa mensahe karon among pagampo amahan nga dili kini
mulabay nga kahawang kun dili Lord mamuhat ka sa matag usang Ginoo nga adunay mga ah, kasilik-an, adunay kasing-kasing nga galikay sa mga kaigsunan, Lord, adunay mga panagbingkil, ikaw Lord magahupay, maghiusa ang imong gugma mo ipahari, ang imong kasing-kasing Lord mo mamuhat sa among mga kasing-kasing Ginoo kay ah, dili igo Lord ang among tawhanon Lord nga moabot sa standard Lord sa gugma panagiusa Lord dili na mo kini maangkon kung dili gikan kanimo Ginoo Lord Lord pari ang imong balaang espiritu kanamo diin ana ang gasa nga gugma nga hiusa kanamo isip imo mga anak isip imo mga tinawa salamat kay Dios dalaygon ka sa pangalan ni Ginoong Hesus amen o amen dalaygon ang Dios